Hello, good morning uh, mga mga Datutski sa atong mga kanya, mga solid viewers nato ug sa mga silent viewer. Maayong buntag ninyong tanan diha. Niningan kabuntagon guys. Doon na lang koy pag buhaton dire sa among panimalay. Ako paghimuon karon guys, mag arrange ko aning ako ang mga tanom. Okay, ako ra maghihilig ani dire sa kulianan. Ako nit lang relocate ting uban nga mga tanom guys, kay murag gubot kaayo tanahon. So abangan ninyo guys ang ako nga pag plaster. Kani nga tanom guys, kanina sa kaang nga gagbay. Ako na lang ibalhin arit dapita. Nay duha. Ako ilinya dari dapit. Nya pagkahuman kanang ako ang Jurassic. Kita man akong Jurassic. Kana guys, ako na siyang kurtihan karon. Ini ko man ako plaster aning tanom nga naa sa kaang. Muna yung palibot guys ani narami dapit sa highway ra. Di man kayo dikit, medyo distansya ayan. Muna yung area guys. So karon ako nasugdan ang pag plaster. So dili guro gyud ma-focus sa camera guys ang akong pag arrange ani, kay wala man goy makakupot, wala may makadala sa camera. So steady lang ako ni siya dire. Ayan, ayhan na ako i-focus papakita sa inyo kung ma-plaster na. Okay guys, salamat. Ako nasugdan. Ipakita sa inyo na yun doon sa plaster.
Ayan na guys. Dihan ako siya gibalhin. Okay na siguro na guys. Ako muna sila usap-usapon ng god. Plaster. Yang purpose pa ako guys nga mahawa na di napita para makita ng akong alaga nga Jurassic na panangatanom guys. Ipurman ako nag Jurassic. Dili kay siya maklaro kay nasa lipdan aning sa ning tanom tagog dahon. So ang akong himuon ani guys, ako ni siya kurtihan para nga maklaro gid siya gyud ang maklaro gid ang iyang purma. Ako ning hawanan kini nakasalipod sa iya ha. Na. Okay. Ako siyang kurtihan guys. Ako sa nang pangwaon ang nakasalipod para nga makita gid ang iyang purma. Okay, magkusog cutter. Hindi akong gamiton guys pag cutting anang nakasalipod. Okay, balikan din siya gamiton. Hait. Okay guys. Medyo na klaro na guys no. Ayan. Napiusa Ngit-ngit man guys. Ngit-ngit man.
Klaro na. So, saan ito kumain? Ayan. So, karon ako na sing kurtihan guys para nga mabalik na po ang iyang porma. So, ayaw mo pabiya guys. Tanawa lang yun ninyo. Ano katingala guys ang brag ngit-ngit yung siya tanahon o magpila ikaplastaran sa akong video okay dito lalom naman dapit sa ubos. Sige guys, magsugod ako pukti. Ang ako gigamit pag puti guys, gunting lang. Gunting gamay. Para makaliot siya. Ako nilang oh. Ngit-ngit man tapos kahoy. Ito lang.
pa. Dito kayo. Ito ibalhin guys, dito lang yung rapi. Ano yung view dito guys? Ayan. Diba dito? Ay. Gusto lang. Sinsya guys ha, vertical isura sa among area. Gamay kayo kuan. Space.
Ibalik ko sa gusto. Yun. Ayan.
lang mag-like. Guys, mag-share. Katutski TV. Okay, mauna na yung forma guys. Kung nangit-ngitan man ang ulo. Mauna siya guys. Karon ubanin po kunin nyo guys sa bato ko sa babaw sa balay. At kung itanom magtanom ko santol. Ako sa i-prepare ang akong itatanom guys ha. Okay guys, ato padayon. Morning santol ako itanom to sa babaw guys sa among area. Mutuo mo sa dili ani guys, ang kauban ani gyud. Mutuo mo sa dili. Nakakaon nami sa bunga duha ka bisis. Murag di katuan guys no. Ako ipakita sa inyo ang kauban ani karon guys. Nga nakapulos nami, nakakaon nami sa iyang bunga kaduha na. O gani karon sa ikatulong bunga na po, oh, nanapoy yung bunga. So akong ipatanaw sa inyo karon na sa babaw para nga makatuo gid mo. Dili gini birot-bot guys. Kini magud nga santol guys oh. Akong gibutang sa gamay nga kaang. Mura siya og nabunsay. Wala katubo, pero buhi siya. Kaya ako man siyang giatiman og bisbis. So karon guys, ako ipakita sa inyo ang kauban gid ani niya nga liso nga gidungan ginako pagluyong. Okay guys, ato ta sa area.
Murag isod kaya. Isod din wa tay way maghawid sa video guys. Uy, sayang ang tanong. Okay. Kailangan yun nga. Kailangan magtiis. Okay. Okay, ako ipakita niyo guys ha, oh. Tinhin lang guys, oh, kita na da no. Oh, kana guys nga santol. Oh, kining una avocado, dayon mangga, dayon kanang naay nilapaw. Kuha na siya guys, mao nang santol guys. Oh, kana iya bunga karon ikatulo na na. Akong padulan guys. Mura di mo makatuo no. Totoo na lang mo para madali. Kani siya oh. Oh, ano siya nga santol. No, na siya mga puro mga bunga na gyud na napagi mga bulak. So tuo na gid mo guys. Tinuod gini dili gini binotbot. Kani nga kung igtatanom karon murag nahug siya og bonsai. Tingali og mabutan na gini siya sa plaster. Sa diha na gyud sa yuta na gyud nga aluag. Kaya mutubo ni siya, dali na po ni siya mubunga, kamay pa. So, magtanong na ta guys. Taso eh. Sorry guys ha, naay kuan, naamoy radyo sa dul. Nagpatingog si nanay. Ini ako nang ako'y galampas ani. Tanan. Nya. Magkakuyo lang guys kinaay mga kuan. Naay mga luno sa bitin. Ato mahibalaan kung nasa sila dapit. Puyo siguro na adi agid sa mga bagnot kayo. So, doon ako'y usa ka punuan sa rambutan. Diri nga nara. Gamay nasa out ni rambutan na guys, kumikan sa wa maatiman perti sa buta gini guys. Oh just like na yeah. Oh kani guys mo ni rambutan akong himuon karon mo distansya ko mga 7 meters ano 10 meters siguro guys. Dihan ako na ko itanom ang santol. Okay, kana na star apple na. So ako na nang siyang bahigon. Oh, okay. Sige guys. Bani ko ninyo sa akong pag tanom. That's right. Kira ba deh? Kids the light. So ang may maayo. Okay. Here. Look at it.
guys. Pakai batu ni guys. Dito na lang guys, puro no. Idol siguro, idol. Mga idol. Halang galaw maganda na guys. Sangat guys, tahan sa init. Guys, ketingin ko kurung masak ko. Tira. Tingin kayo. Sige basa daan ng tubig guys. Niya, karong hapon. Kung sige basa daan tubig. Para nga di siya malaos. Niya karong hapon ako na po siyang balikon gede. Ako na po daan ang tubig. Para maapir po na ako nag-business ng rambutan na diya. So guys, ato siyang bulag aning kaang. Hindi na ito kung kaang guys. Atong kaitaan o ay ayan. Okay, so, puro magyapon siya. Ayan. Nandiyan si plaster. Ayan. Okay, marap eh. Matandok naman kamot.
Kusang isa guys. Mga idol, kusang isa. Idol na lang. So, lipat na punta. Balik na punta sa pikas. Lupod. So, diarang rambutan. Kani. Dayon. Para nga ma-street sa mangga. So, diri ang isa. Nara mangga guys oh. Wala mangga na. So, diri nakita no isa. Ano guys? Okay. Basta na po na ko. Tubig. Naman eh. Okay. Ikain. Yan. Tapos ibaliktad. Pupukin. Wasak. Wasak guys, pero okay na. Tapos na guys. Tapos na mga idol. Oh, huwag kayo. Karon ako ipakita niyo mga idol ang view na mo dito sa babaw. Tanaw niyo guys ha. Oh, mga idol. Okay. Mao na mong balay guys oh. Ay mga idol oh. Kana. Mao na mong balay. Na yang among kini area.
Nani dito sa landong kay gabi nita. Ram tag silutan ani. Ako magagas na sunog. Daon ako ang kumapug. Kiti tayo. Ay, kapod dito. Naram balay guys. Mga idol. Nagpanig ang mga balay diha. Dayon. Okay pasabot ninyo mga idol ha. Kini nga area dili gini ako ha. Dili gini matawag nga ako. Kay kumon pa man eh. Ako mga igsuon. Mo ni mo ang mo ni gamay na mo nga amo pud among kalingawan. So ako gihapon akong gitamnan ni tanan gihapon mga idol. Buhan pohon maabot ang panahon nga bahinon ana ni tanom daan. No, depende na sa akong mga igsuon. Tagaan ba ko nila og mamunga na. Tagaan ko para pangkaon lang. So, di na tamag-una nga, uy. Ako ra ba ng mga tanom ana? Bayari ko nyo ana. Wala ko ana, mga idol. Mo nay pangit kayo nga kinaiya. No? Nahanglan nga kung say atong mahimo nga maayo atong buhaton kay sorry mga idol ha. Kalitin mo tulo kung luhabas na bagiskot nagkuan pulong sa Ginoo. Usbon ko mga idol, akong gihimo, akong kitamnan ni si tanan. Maabot ang panahon nga amo na ning bahinon. Malipay ang akong maigsuon kana ni mga tanom. Maabot ang panahon nga mamunga man gyud. Ila kung tagaan sa kaon lang. Okay na kina sa ko. Atong buhaton ang maayo. Dili ta maghuna-huna nga ay hayahay kayo mo diha kay nananay mga tanom nya igo lang mo kuan igo lang mo angkon so dili gina siya maayo nga panghuna mga idol kinahanglan nga ato nang walaon sa atong kaugalingon atong walaon ang garbo atong hunaon mga idol nga wala gi ato nining kalibutan na. Iyag yun sa Ginoo tanan. Igo lang kita niyang gipigalan. So ang atong buhaton mao lang gyud ang paghimo sa atong katungdanan, no? Sa atong sama sa akong talent nga hilig ko og tanom. So mao hinungdan nga sa karon inyo nakita nga dagko na gyud gani nakakaon ako og sugod sa akong sa akong kinugihan sa mangga, sa santol, sa avocado. Gina na idol. Di na tabag huna pa og unsa pa diha. Ang atong hunaon nga dunay tawo nga malipay sa atong gihimo. Labi na gyud sa atong mga igsuon. No? Kay sa akong gihimo sayo jud ko nga ang Ginoo nahimuot. Nalipay gid ang Ginoo sa akong gihimo karon. Inana lang. Na may mga gamayng area diha o kumun pa man kana ninyo ay mo pagunahuna nga kamoy tanom anang inyong parte. No sa ako ra na ha, wala ko giigo. Sa ako ra na nga opinion. Basta kayo na ko nga idol. Dili ko magunahuna nga kanang dili ko ganahan nang kinaiya bitaw nga pagka isipan. O nilagayon. Hindi ko malipay ang Ginoo.
ngandoy ra batag langit. No, ina lang mga idol. Na puhon kung mamungan eh. Ay mo pag ay lang mo pag ukon-ukon. Basta mamungan ay pag ukon-ukon og duol nako. Kung ganahan mo mukaon, magayo lang mo. Ay lang pud kawata. Gani mga bata diha usahay, mamunga akong rambutan, sariguilas. Ako guys lagi inan, ako lang say ako maabtan nga manguha. Ako nas lang istoryahan nga ayaw ninyo nagbuhata, ha, kinahanglan nga mananghid jud mo sa tag-iya. Kay para nga matrain pud ang mga bata mga idol kay naamgod usahay nga ang mga bata dili kaayo atiman sa ginikanan, dili na matudluan sa maayo nga pamatasan ba, no? Ilan na lang ilang mapasagdan niya ang mga bata raba karon ug dili nimo sila pitulon magdasa ang kinaiya nga magtubo sila nga dili gid maayo. So kinahanglan gyud nga ato silang tudluan, ato silang ingnon nga sa sunod gani kung ganahan mo mukaon, pananghid lang mo nako. Okay, naa mo gud usahay mga idol nga pangwaon nila ang mga hilaw niya itagak-tagak lang. Malabay sayang kaayo. Susunod gani mananghid mo buhan gayran pud mo diha. Okay, ako sa kadlukan magsik sa kasaka ba niya mga hulog. Mao na isa sa akong kadlukan pud. Mao nga mga idol ha. Naot nga ang gamay nga mensahe makahatag og kaayuhan sa tuwang pag kinabuhi. Di kami idol. Kana nga bukid idol oh. Kanang blue nga bukid nga inyo nakita diha kana. Naa diha ang Sea of Clouds. Babaw sa Banlag, Anahon, Sumpong. Kung mo mo diha buntag sayo mga idol, nindot kayo. Kay murag naa gid mo gapatong sa panganod. O nindot kayo na diha bugnaw. Dayon kana nga area anha mi maabot diha og trail mga idol. O sahay mabuntagan mi diha. O kanang area kining naa pisa dili mao kini nas katong kablo mga idol. O kana diha mabuntagan mi usahay din ha. Kay medyo lisod-lisod nga area na diha. Pero okay naman wala may mga kuan. Wala man ginawa mga dautan diha nga mga tao, maera man sila. So mauna ni mga idol. Oh, kini mo area. Kani. Okay, salamat kaayo. Ay mo pag ay lang magkapuol mga idol sa ako ang mga video nga akong ipakita sa inyo. So hay manggod akong video pabalik-balik pareha nang pag-adto sa uma. Kaya ako may gitahasan manggod ni mamas pag kuan dito assist sa mga nagtapas sa ihang tubo. Kinahanglan niya ako yung atuon mga idol. Okay, sugo man ta. Bahalag init. Karong hapon siguro maato na pug ko. Susi na pug ko dito. So dinhin na lang ko kutob mga idol. Ay mo kalimot pag subscribe, pagpindot sa notification bell, pag-share mga idol. Sana masuportahan nyo sa aking paglalakbay sa aking vlog. Salamat mga idol. Thank you sa lahat. God bless.